Umandan ni man ang tipista. Insa ba kay? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta. Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano hindi na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bul mau. Kati subay, nabayagan. Hindi pala napanalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni Tatang Nanang. Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adda man iti piyestaan rin. Ay, nakamarangmang man ni Jayan. Anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam japachan. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jaya amayaw. Ay, sige, tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni Tatang. Tapno saan manan na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manak man na ito'y kakanuak. Ala, Lolosito! Lolo! Priya, apa nga lakan ito? Binaunak ni Nanang! May kayo kan nuyawid. Tama nga, no agbartek kayo manan. Ay, agawid kan. Agawid naktaon, umadamdama. Agawid tayo na, ha? Doa tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan ka apaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Grabe ay, gumawan pa ilagay mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta Nanang. Ay, una yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun Nanang. Gamanyangay. Numutungtan tayo ni Tatang kaslayad adda na mo tagpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamat ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire nagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun Nanang. Nagiinom da ni Tatang tikas labos da ta iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tama kikadua nga ginaw. Sa tidyak kayat. No ada pa panandagiti ay na makisursurot Ngala, agnakam tulatan ni Tatang. Mauman tumot lang itikas tingar aramidan na. Ramanam ka diday to tapay nga inaramig di manugang kaw, marinsa. Ay, amo na gayam ti agaramid itikas ta. Kawan, kasta tararamidan day di lugar da. Nagimas ka, ramanam Saan yan napaitikas ta, maray? Saan? Depende ita garamid day ta. Nasamit day ta, uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amaw. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mutin, mare. Agrigos mo dun, diba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't nagiti kabalay ko dayto? Makabarte mo gayam dayto, mare. Sana balay ta italaang mare. Di oray tulod ka nga gawid.
Wano saan ka maturog kan dito'y balay? Ay, sana, Mare. Sa pulong na kanya balay, bay. Agawin na mo lang, Mare. Nalang araw da, ibusan tanda ito. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Store. Ay, napanan si kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam di namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na di mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, dukwa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Intun bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas ngay churam sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, na ito bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, sobrekan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos abakat. Tapno na bang luka akaabay ka. Apa yung katusang ay bakit? Nagsukatan. Ta nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yun nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyaw di sugalan, tanaabak kayo manon. Liber Jim, ay saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya matikas tang aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtala ka man mo dita Insa. Kasanon nagsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. At dangarod kautan nyo ang kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi, pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron dumong kami na itangamam. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayong tumanan, itadyo adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, Nagsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. napanan-manan ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadi mat agidulin iti kwartana. Makamuda di dagnakam. Awan lang arudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasimpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay.
Ta, sinermonak man itayan, sakbayaan na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni narami jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaro no mayat taon. Kasla danum laangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay ka lang at nagsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo store. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, pagsasarungun ng tuman ti aginuman. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mo. Yaw, awan mo, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje, bakit? Agring ka. Adda ni Tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatanggan na ka na. Matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyaan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natindagak, itlay tugtugak. Ayawanay, naburak santi balay ti utek kao. Ay na, apay nga mga grabrabi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni Tatang. Ang lisi ka tabag katekaon. Ay namatayang sana. Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyuyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay tawampay mo laang. Apay nga'y, jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan na agpadoktor tayo tanirabi ipay laang. Ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, apay nagbardag kayo nanang. Second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyaw-awan ni ti dudukot. Pangyaw awan ni ti konsumisyon ko ti amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Tsak, amo kada kayo. Lukasta, agin ilom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot naman nga rod nga agsyat. Bakit? Kauna, ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag syat. Mapanta ijay ili Inta agbir house. Napanandanan ng kantatang, bakit? Jack nga rod mo, Greg. Di dama nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kinalan din siya. Kapanamritangay. Ay, humaya pa niya. Ay, sus. Bakit?
Batak mo, Jay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartak dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kun ngay, Greg. Apay Awanan. akas tadamatan. Nakasursuron nga aginom ni nanang baka Anyamat ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito'y balayan! Di kay agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ni sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ka. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulo. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito'y balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sakak kaon. Apa yun ngay? Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugyak mo nga minan, no dya ka ginuman akaw. Diya mo kayat, nga bakit ka ti agkunkun si misyon na, ha? Nauma ka nga problema. Anya mo ta klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawan na pamagbaga. Ti may bagbagakin ko na, ang gamawa mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naregreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa ita sa kama. Tasyak mat, napigsaak. Isu ama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpas tong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apay nakasukat kayo, Lula. Papanan niyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyugan nak. Ha? Sa dino, Lula? Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sa rukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala! Anyat ko inyo di piyestaan na yan, Lula? Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa? Ang pakada kayo pa'y akadananang kantata? Ay sana. Tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Wala. Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Taumayak may. Ha? Di ka pa inapan. Wan, nagdigusak pa'y ngamin. Mala, intayaw. Addan nagijay, trupak kijay. Sa latawanan, jak kayat tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apay nga agim impake ka bakit papanam. Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adda na sa pula kapag abangan tayo. Agabang tayo pa iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakam Anya? Ay, nauma ako ni teraramidan da. Sakit ti ulo ti ipapay da. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapo iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay. Ay, natangken mo't nga minti ulo da. Iso apanawan tay idan, tap nagnakam dan lakay. Ay, lakay. Awamagay ang bagastan.
pati mantika, asin, asukar, kape, kanda dumapay. Anya, sapay jak pa'y makatrabaho. Takimarumot sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot nga minan na berjay. Awanan, ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamo itang lakay. Kasanutan nga'y. Inak ang trabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala, agananad kawain. Kanliklik ang pailat yung ginumlakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo ba kahit? Basta idyamutan, ti panagbarbartag mo, ha? Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko, ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbo nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Ay, kakastoy Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yun dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na makingkwana. mayat amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Anya ngay, amo yun no kasano tirigat ti panagbiagita. Tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga road. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kayla iti pagnakman nyo, nanang. Saan kami ngagsubli dito balay yo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May ka, nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Nanang, api anagado ti tao di tabalay ni Uncle Eddie. Anyat aramidan da dita. Ay na, kano natayan ni ulitag mo, anak ko. Ay, ala. Apa yan? Anyat napasamak kan kwa na. Katno ka anula ang anak kitak ngagkap-kape di tasango ti balay na. Sigun ka dagiti na pan nagresponde. Atap da nga idikalman ti agsapaan na tay. Nalamiis kan unti bagi ina. Atapon damot na atake. Sumit lagayam adya kung napalabas itay bigat anapan ijay bangkag na Nakasalsalon at laidi na udi ang nagsarita kami. Ay, piman mo't ni Manong Ede. No adda siguro kadkadwa na di tabalay na naarayat ko maadagos. Una yan ayata kinay kaya na mangaminan tinaglaklakay abaraw. Wan nga rod Nagrigat mat gayam tagmay-may saan niya, nanang. Iso asika anak ko agpanunot ka kuman. Nasurukan at 30 titawon mo. Ngam awam pa'y asawam. Kaya mo aya may tulad ka kanya uncle mo nga ide. Nanang. Kahit anya pa lang arog ti kukuam ngay. Makiasawa kan Kasano nga rod makiasawa Kat awan pa'y mat boyfriend ko, nanang. Apay, awan agar-aram kang ka. Awan nga rod. Akag paaram ka.
Uno saan, no makitam laki diyan nasingpait, kan nadama pa naggustom iti lalakay. Alay, si Kanta agaram. Anya? Papanan niyo, tatang. Mapanak man makilamay. Inakbait, makipagrik na, iti ipupusayan ni tatam nga iday. Nay, si Kanto pala tagpastor Tanay, ang mga maladawak nga agaway. Uwan, tatang. Makipaglading ita, Cloida. Dalakayan mergayam abaro ni pari iday. Kunak no inasawa na tay paraluto iti kanan mi iji construction ang nagtrabahuan may. Saan, Mang Tunyeng? Pinaay dan sama nga min ide? Piman met nga rod ni pari idi Namukla ang naglaklakay abaraw. Imbiro ka kumay ti asawaan na iday. Angam nabayag met nga minay na di kam nagkitkita. Italang manin ang makitak. Agam na, anyan ta, may samot ka na bangkay ti kumparay. Uncle Tunyeng, agmerienda kayo pa'y. Nay, iso ka din na ito'y tayo anak mo, Loida. Wen, Mang Tunyeng. Balasang ba't gaya man? Wen angam nay, mabakitanan abalasang. May tulad sa magkanya uncle na abaak. Anya, eket nagpadaan dan jay anak kau ani ti Borsyaw. Takrot sa nga agaram iti babae. Taawan mo tapulos ti amu na anubya na kanyak. Madanagan ak nga raw. Sanay, lumakay mo tin abaraw. Day tamag nga ron ti ibagbagak iti anak ko. Ngam awam makano ti agar-aram kang kwana. Ala ni nanang. Sayang, saan na nakasurot jay banok. Ang bayam, ta ikuyog kung tunumaminsan, ta agam amu kay man adwa. Nanang, nakababain kin ni Tata Tunyeng. Tila imbagbagayo kan kwa na. Kan apeng nga iritreto dak iti anak na. Kat jak pa'y mat nakikita. Ikuyog nanto kano inton maminsan nga umay ditoy tap nagkita kayo. Jak kayat day tangar aramidan yun, nanang. Ay di ka man nagpili-pili mat si Kagreta. No di ta aramidan ti kastoy may tulad ka kan ni ulitig mo. Inton mataya ka sino nga iti kadkadwam taw. Jak mo kayat angag may saka. Nanang. Ala, agsagana ka kidin. Agpapukis ka. Uno saan, ipaunat mo day na ang rag abuok mo. Baybay ang mga mintabagim. Kasano nga dagaram kan ka ngay no kasta tilangam. Kas kalabak-bakitanan iti kasta ngay tsuram. Di mo pa'y ang mga ornusan tabagim. Agpapintas ka mga mina. Agpasiksi ka. Agbado ka iti nasisiksya ka wus kas jay. Nakasagana akon nga agbakbakit abalasang, nanang. Agbakbakit abalasang nga. Agpamanicure kan pedicure ka pa'y. Tapno sumilap mo dagita kukom. Kanday ta na ingpis akiday mo, ugudam mo basit Tapno pumuskul mo. Tila madmadlaw yun, nanang. Kan naglipstick ka, oray saan unay anapuskol. Surwam ka di tagpapintasan ako. Nanang. Malagrubat kan tamapantaman nagpaparlor. Kuyugang ka, tapno napintas ka makita di putot ni Mang Tunyeng. Ay tabon ita jay kumparek anak kau. Agrobot ka ta mapanta. Uwan man, tatang. Kaya't kumot makita ni Tata Ede iti maudi agundaway. Ubingak pa'y ngamin iti na udi ang nakitak. Alang nga raw, agrobot kan. Ta ada pakiluganan ta mapanijay anak kau. Kentap no masapa tayo ang makasangput ijay. Tatang, naitabunan ni Tata Ede. Di tayo kadipay agawin. Madamdama, tadapay kayat kau, ayam amukin ka, Tiborsyaw. Mang Tunyeng! Ay nako na no nakaawid kayon. Pasensya at tadi kay naasikaso itayan. Tanay busy kami mo. Way, Loida, mawatan may. Di ka matanagan. Ay, way, isaw ti ibagbagakken ka nga anak kau ni Tiborsyaw.
Aya! Ay na, nagwapo adim makkel to'y putot mo Ay, kasmet la kanyak Gimwa po akalimakay. Ay, wow, mat mang tunyeng. Ay, sigurado ang magustuhan ni Greta to'y barom no makita na. Isa pala ko Ha? Nala, mabitla ang ata kita at tay pagluganan tayo nga agawin ijabalay. Imunan dya anak ko ang agawin. Agkukuyog tayo no madamdama mang tunyeng. Mabitla ang Sige laeng, ading Loida. Papanan tayo, tatang. Mapantayaw ije balay dananam aloida. Anyat kuan tayo ijay. Inta makipangan Greta, balasang kau. Isaw, natibur siyaw. Kat isumat anak ko, Tiburcio, ni Greta. Naimbag nga oras mo, Greta. Kastamat kan ka, Tiburcio. Ay, no agin nosto kayo adwa. Pagkasarenda kayaw na iti kabiitan na panaway. Ha? Ambuyo niya. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo ang mabaakanin. Iso nga agasawa kayo hidain. Adamat nuwang ta anak kaw. Adapay baka kin talo ababoy ta. No siyak ay kayat ko ani Tiburcio para kin ni Greta. Kaya't ko launay mat ni Greta. Para iti anak kaw abalayan. Oray siyak mata, abalayan. Agbagbagay nga rodag iti dua. Kahit kasanaw. Anyat makunam Tiburcio. Kat da kayo man. No siyak, wanlatan Si kangay mo Greta, anyat makunam. Kat, no anyat pangedeng yung sumursuro taklatan nanang. Itatanalpasan ti kasaryo, no sa di no ti kayat yu apagnaidan, da kayo ti masurot. Kat nakaragrag sa kakunay, tadan asawam, Greta. Uray mataya kaun, tadamutan kadkadwam. Tila ibagbagayo mo't nanang. Agbyag ka pa itinapaot na balayan. Urayin pa'y matagbalin nga apukot Ay na, sapay ko mga road ta makabukal da adago si ti anak. Wan nga ron mabalinda mo tiyag na ijabalay no kayat da. Ijibalay ti pagnaidan mi Yawid ko ni Greta nanan. Ngay ka ala adda kayo dayta baraw. Dakkel mat gayam to'y balayo, Tiburcio. Wen, ngam kadaanan na nabalay da ito'y. Tatawid pa ni tatang da ito'y kadagiti dadakkel na. Sa dino ngay ti agbalin asilad ta dito'y, Tiburcio. Di taman na Di ta banda ti kanni kita silid. Kasladyak pa'y la na irwam. Kasladyak pa'y nakasagana nga umabay kan ka. Kat sika no agminmin no lengleng talat nga rudan, Greta. Alang arun, aginanaak man pa'y tani. Nabambanugak. Kasla kurang pa'y titurog ko. Ala, aginanakan ta siya akong ti mangyurnos kadagiti gargarit mo. Thank you, Tiburcio. Tiburcio, anyamot ten tinamayam anang luto dito'y ginatang ko akarni. Kunakmot nga isigang mo. Inya dubo mo't ten. Jak nga ron kayat ti sinigang. Adobo ti kayat kaw. Sanak anak sem ti adda sabaw na. Kat ginudwam ko malatan anya kamot ten. Sapay jak kayat ti awan diguna amasida. Kanto'y linutom nga inapoy. Naksat mo. Kunak ano binantayam itay tadda kalaang mat di ta kusina. Kat imbagak mo't amapanak biit di ta kaaruba. Kat inuray mo kumapay analuto saka imalato yun di ta karuba. Si kalaangan timangan. Awanin ganas ko. Makamuka basta siya mga anak na mabisinak. Apa yun? Nakalakmat ng ti kwarto mi ka ni Greta. Anyala ti oras. Nakaturog nga tan. Greta! Ilukat mo man tiri daw. Nakaturog ka kadain. Dita karwar amaturog. Tagita kayat akabay. Inruar kon dagiti ulas kan pungan mo. Ang dapat ngagpaisun di tiro arti ulas kan pungan ko. Ay,
Apay nga, asak ti maturog di tirwar kat no kwartok mo't na itaw. Pasensya kan ata na udi ka man. Iso agita kan ruar amaturog. Sa apay nagado ti lamok di taw. Kat, agmuskitero ka ah. Anya? Kumusta nga di insan ko, Uncle? Adda putot nan. Awan pa'y may kaanakan. Baog samot jay anak kaw. Anya? Nabiit da pa'y mula nagdan na, Uncle. Naladaw la siguro. Saan mga agpapada ti panaganak ti tao kat? Adda masapa, adda maladaw. Sa bagay matkit di Kat, kumustadan nga iti asawa na? Nasaya at siguro at limasinak nga minag. Ta nagnaida ko ni kalapaw ko ijay talaw. Ay, pinanawan yun tayo sa Tiburcio di balayaw. Wain, tapno na wayada ang mga ramid iti kayat da. Amangan ngamin no mabain ti manugang ka no addaak ijay. Sa bagay na pintas magkay DJ kalapaw yung talon nyo, anya, Uncle. Wan kompleto pati gamit ko ijay balasang kaw. Apay nga nyakar mo ti kama. Binaliwam mo ti pustunan. Wen takayat ko amayabay iti tawa. Tapno presko ti maturog. Ay, saan? Diyak kayat ni mayabay iti tawa. Isublim iti sigo na pwestuna. Ken ore ti cabinet, apay nga nyalis mo. Limawan tupay dito unag. Idiin simpak dagiti kagawaan dito eh. Madi, diyak kayat istel ti kwarto ita. Isublim iti sigon. Ken dayta up ti kama. So katam dayta. Yellow ti kahit ka kolor. Hapaya sino katam iti violet. Nalabaan nga road. Nagado a yellow nga up di ta cabinet. Paborito nga road mat ti violet. Diyak nga rod kayat. Diya yellow ti up mo. Ijayak nga roden bangir asilid. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Mapangkalang Bakan timot diya may sa akwarto. Mapankan no kayat mo. Apay nga pang may sala at tao tinlutom Greta. Kat, agluto kamot ay iti kanam. Unay kamutan. Di naklain aman. Ay sa anak ababaunan. Adamat imam, di agluto kamot iti kanam. Syaklat na akanayo nan. Anya? Lukas ta. Sige. Agkanya-kanya tang arudan iti makan. Ni, nalpas kan anangan, ngam di nakpay inayaban mo't. Kat amumot nga aglablabaak ijay likod. Di kamot karaman iti inlutok. Para kanyak lang dayjay. Anya, ay, sapay mabisina kon. Unay kamutan, amum nga aglablabaak. Nabambanno ka. Agluto kamot lataan no kayat mo. Di mo't nagkanya-kanyatan. Anya, nukas tangarod, labaan matan dagijay kawas mo. Ha? Naimbaglakit din, tadyak pa'y nalabaan dagijay inyo par ko akawas mo. Ha? Agkanya-kanyata ko nam. Sige, magsilabang arod matan iti kawas na. Ay, konsumisyon. Nay, apayan ti Borsyaw. Nagalas mo't gayam ti ugali da di agrita. Saan kami agkatunusan datang? Lapit kayo pa yan nagdin na. Ay talaga akasta at agad adjust kayo pala ang iti tunggal maysa. Di kam kumapay gayam nagkaskasar. Da kayon tumot ngamin. Nikat kinayat siya Mike. Mabalin nyo matagkad ka no talaga adiyo kayat tunggal maysa. May mayat gayam ti single taawan ka apa. Ay, adda alo makayak no adda kadindinak akalaban. Anya kalaban na sasawin ti Borsyaw. Kitagpay sumag. Kalaban ko ni Greta. Takanayon na akong traan ti amin nga ibagak. Nanang, jaksan kayat agsubli ijay puder ni Tiburcio. Agparikutak lang. Maistresak nanang. Nakarkaro nga agkurut-rut ti rupak no addaak ijay. Nay, apa yan? Adda parikot? Parikot mi titunggal may sana nang di kam agkatunusan. Nagkaikan nyo pa'y mat iti panawon ti bagbagi yung agad diyas. Anak ko, di ka agdardarasudos. Da kayo ati nagdarasudos nanang. Ah, Makita nyo, ti bunga ti kinadarasudos nyo. Da kayon tumo ngamin. nay,
Apa basulan nak ngay, kano kinayat mo mat, saan aya? Wan matkit di ananang. Mayat idi damo, ngam idi agangay, saanan. Alaki din. Agsublikan ijay tama nga nururayan na kanya sawam. Nay, kunak no di kan agsublay. Ipatulod ko kuman kat dagiti gargaret mo iji balayaw. Aha, kaya't mo gaya man ti makisina kanya ka. Apay adi mo pa'y laing chat ngay, tadyak ko man nagsubli dito eh. Nagbambanugak pa'y nagbiyahe. Kunak ano na umakan dito. Ala, umunag ka. Saanan, urnusak langan dagiti gargaret ko, tagawid ak mo lang. Ni, awan mo't imbagbagak. Anya nga awan, kano ka ibagbagam lang. Di nakpagbalinan at tulang ti bursyo. Amang ano niya ti kunaan ni nanang mau. Nakababain mo't Nukas na, talaga nga umanugot kang agsinata. Ha? Katala itamat lang agsinatan. Talaga kaday nga awan namnama nga agsinubyan kayaw kan ni Greta anak kaw. Awanan tatang. Isumat ni nagdesisyon nga agawin. Apay alapdak ngay. Sika ti lalakay. Sika kuman ati nagpakumbaba. Apay abinaybay am apumanaw ngay. Kati sumat ti kayat na. Mayat kit di taawanan ti parikot kaw. Ay unay kamutan ti bursyaw. At nangaruditan, pinalus po sampay laang may. Talaga siguro agasat ko ti aglaklakay ngagmaymay sa tatang. Nay, apa yan anak ko? Manual dawan nagbakbakwar ka Jak nga rod amo nanang. Jak maawatan ti bagi. Ay na, Greta anak ko. Amang ano masikugan. Ha? Ang kasanuday tangay, pinanawam matan ni Tibor siyaw. Nanang. Nala, urnosam tilangam, tamapantag pa check up. Punkan taman no talaga masikog ka. Makapaikawa mat ti awan kasinsinubang na diti balay. Kumusta mat nga tan ni Greta? Apay ngay, no kaano apimanaw, kastoy mat ti marikriknak. Kasla kailiw kumutan. Anyat pampanunutan manakaw. Apay kasla naliday ka. Awan tatang. May kawa aklang iti kaawanan ni Greta diti balay. Mas lawak mo't ngamin ka na kayo Sina adagos mo't ngamin ti pinanunot siyaw. Imbes pagsaritaan nyo anaimbag di saan nyo apagkinkin na awatan. May ruwamak tumatla siguro tatang. No ay ayatem ni Greta, ikagumaam di mapan mangay ayo kan kuana. Urnusan yaw ti bagbagiyaw. Nataengan kayo mutan. Saan kayo nga ubeng amasapula bagbagaan. Addan na kimyaw ngagpadpada. Nanang, sublatan dakman mo't amang isala kini baby. Nabanuga kong. Kaya't na ti maisala. Ay masadutak. Nakyas asawa ka pa'y lang amin no sinaam mo laang. No di mo kumapinanawan di asawam, di adda ko makatulungam ang mga awiriti anak mo. Ha? Apay ngay akasta kayo. Didak kayat atulungan. Ibagam di asawam, ta iso timang tulungkan ka. Pag tinulungan yung awawiran, ta anak yaw. Tulungan nakman mo't amang awir iti anak na ti bursyo. Katuna, urayag ti panagsublim ngam itaka lang nga umay. Mabainak kami na mapan iji balayo. Taamangan no pabainan nak. Alang nga ron, tulungan nak. Tamarigrigatan ako. Naimbag man ta na ay ayom jay anak mau anak subli iji balay abalayan. Iso, tinagdisnodo ang nagsubli iti asawa na abalayan. Takasanaw, talaga nga gagarak ti sana mang tulong kang kwa na mga awiriti anak na. Tapno mapilitan nga agsublikin ni Tibursiaw. Kakasi na, nakapanunot mutlaang. Ay kat mayat nga ron Barang okay dan. Saan na ko mga minan nga gapapa ta adan anak da. Uwan nga rod
Adama na kemdan, amodan, tinasaya at kansaan. Numabalin, jak ko man kayat nga agapat na tibursyo. Tapno agbinadang taamang taripato iti anak ta. Kat sikamat lang amin ti mga apakanyak. Anya asya, uray matsika. Kahit anya nga ron ti aramidin ta. Kat panunutan ta adag iti rason ti pagapapaan ta. Ta iso ti ikatan ta. Ha? Surwon ta ti agpabigay. Di ta pagandaran ti pride iti nagbaetan ta. No anya ti kayat ti maysa, pagbigyan ti maysa, kasjay. Saan kat amakipin natangken iti kayat na. Ala, siya kung ti umunang agpabigay. Sige, no anya ti kayat mo, iso ti masurot. Ngam inton sumarunaw, no anya mat ti kayat ko, siyak mat ti masurot. Wen kasta ko maakanayo nun, tapno saan tan nga agapa, taniad dan anak ta. Un nga ron. Ala, sorry nga ron din wine. Kat ikarik nga gagagatak pa'y, para kada kayaw iti anak ta. Agyaman nak ti Bursyo. I love you. I love you too, Grita. Beltran, aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho ita ay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ti maturog, ngam agsapa maran. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak sayang mat ti aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama, nakaluto ako. Unayan ay ti kasti apyag. Nagrigat tagbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagiti babak nang ta nagmayat ti biyagda. Uray saan da ngagtrabaho, agbiag dalat ta. Hangam no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang. So ajak mangas asawa, ta kastoy mo ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro, ngam awan pailat asawa. Kat mga sawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak nanang. Mabuti nga iti responsibilidad. Tanda ni Jack to, may mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmad. Ay, sana nanang. Ay, nagkunaw. Huwag nga raw. Imulagat naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinang, ta nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manan Beltran. Pangikat iti banog. Oo, tangdanan dak tagkanta ak manan. Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw. Un pare, ipakat mo man tay Ilocano akantam. Ang kanta ka, tay i-video ka. Ay kayo na. Dahil talaga yam. I-video na ka raw. Hanggang amang makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanawan ni boss. Alang nga raw. Itan biyag ko ti oras na danunen ti inak isisina panawan kan dawat kuket di ka kuma lumlumda. Pare, kita ang tayo video mo yung upload ko. Ha? Apay, in-upload mo aya? Wan pare, katni, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, unngad pa iso. Talagang nag-viral day ta. Ta napintas nga minti pulsis ka, pare. Diyak nga rod ninam na mga viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Ang kanta-kan to pa'y pare. Tay-upload ko man nun. Ay, sige Basta tayo pang merienda ka. Danag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Adag dito yung kusina na nang. Agkap-kape ak. Ay nanak ko, aya.
sikat ka mo kaya mong. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wan ata, impusmot kami ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang ti kamalina, imbaga na pala a construction worker akmat. Kastamot tinsurat na itipos na. Singer na construction worker kunana. Mayat ket di anak ko. Agbilib daken ka. Wan mat ka diya, ngam nagadon tinyaplod ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot tin na di Tumboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang, adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asaklangan ti mangya-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa eh. Pare, ang kanta ka manin. Ta-videoan ka. Ado ti request pare. Saan pare? Nagkanta akman. Siyak ti mang video iti magbagay. Ta iti account ko ti pangya-upload ah. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Pagkanta kanto. Ta ado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo pare. Uy, amok na ita pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Esos, agsasaro nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyak tayo napipintas. Tayo suda lang ti replyak. Bay amo na kita babakit ka nalalakay. I-ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Rabig. Apay, di ka pala maturaw. Makarungrun ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran. Ay na, nagpintas sa talaga ti boses mo. Makapain love. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, kastoy ah. Nasayaat mo't lata. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Ay, Wan, ada ka di wayam intun bigat? Awisan ka kuma. Adamot trabaho k mi. Sayang mat kami ti maswildok no aglangan ak. Manuaya ti sweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika ah. Makaamu ka. Agsarak ti intun bigatan niya. Kaya't ka ngamin ang makita iti personal. Inta mga nitirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Kwa? Awan mo't kwartak. Siyak ti makaamu iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ala ah. Makaamu ka nga ron, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, main inlove akong. Awan rakas na, ta awan mo't nobyak. Si kakidi ah. Amangan no adan nobyo, wano asawam. Single ak itan, Beltran. Aday di nobyo nga nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible akayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantam. Ay, wingayam. Apaman ang malpas tamangan di ti restaurant. Agawi ta iti balay mi. Yam amo ka kanang iti tadakkel ko, wen? Ha? Nay, kababain samot. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid ta iti balay. Proud ak launay ngamin amang yam amo kan kakadang iti dadakkel ko. Kabagays, kanayon samot na rumor ni Beltran nga anak naw. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga eh? Diyak amo adumot dagiti fans na ang mga wawis kan kwa na iliblibreda.
Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses di ka anakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may nga kanta jay kaanakak. Italang matmanad nga irwarna na di talentuna. Wen nga rod in lumlumeng na day chay at talentuna. Naimbag ta pinagkantada idi di pagkonkonstruksyonan na. Impusda iso nag-viral. Kahit apay saanan nga trabaho. Din sa mapan makikonstruksyon ay. Diyak mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Aya, ay kat bagbagam to Ibagam nga igad na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Oh, inkay gatang ti bagas kan si Dan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Inted tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya, Gatangan nyo amin na masapsapol diti balay. Umanay mo't siguro na itan. Sobra pa'y kit di da ito'y Ngam, apay, di ka manen sumrak iti trabahom ita. Saan na na? Masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtad iti kwartak. Di ka mang namnama iti itadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairwam ti bagim iti kasta. May mayat matlaeng ag trabaho kalat ta, anak ko. Saan na na? Bambanugak la ti bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Ket umadumot ti mangtad iti kwarta kanyak. Ay sus, umawagan to yung may isang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat? Agkita ta iti plaza, tapagam-amon ta. Kayat ka ngamin makita iti personal. Ay, ikat una. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problemain day ta. Tasyak ti makamu, Beltran. Basta agsarak tawan. Ay, wala. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Kasta ka de? Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka at amain in love iti singer. Ewan, di mat ko nam nga awan pa'y nobyam? Awan pa ya talaga, Joyce. Ewan, alaam da ito'y. Naimbagla pang allowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Wan nga ron. Diya akong simra ka di construction. Tabi si akmot nga minan nga kankanta. No, adda ka sa pulam. Di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Ta si dada anak amang tad iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbautan ta. Saan kumapay nga itanoy, mi? Saan pa pa nakasagana? No siyak, nakasagana akon. No siyak, saan pa? Pampanunutot ngamin ti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabaybay ti inam nga uri agasawa tanto? Basta saan ta pa'y ngagkasar. Di ta ko maagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakitak akakuykuyog na di kalman abalasang. Kuna namot afans na kanulaang dayjay. Fans na lang ang magkibkibin da. Kuna namot akas jay kano ti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuykuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay. Ngam kuna namot nga aguray pay. Sapay ko matasyak laang tinobyang Beltran.
Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit di Amangan no isukat nak daw. Tani, nakurapayak lang. Saan ko abas ta iruk matibagikan ka, nukas ta ti aramidak. May mayat ko mga min no nagkasartan. Ang urnungak pa Joyce. Jakmat kayat na si kati aggastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sika ti makaam mo, Beltran honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangto ti kwartakin ka. Ibagam mantag pa'y sukanyak, Beltran. Fans mo laang dagijay wano nubyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sabali tay agnagan iti noyme. Sabali pa'y tay Joyce. Dakkel ti panagkurso nata da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak lang na, takababain mo. Kanayon dak nga ikan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod at damang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno at damot kwartam. Saan nga rudo na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. At namang sponsor iti birthday. Ang saan na dito ba na iti pagbirthday? Iti may sa kano a restaurant. Anya? Isong agsagana kayo, mapantay to nanang. Kakaiso na nga damang sponsor iti kasangay ko. Honey, yam amunak mat kadag iti gagayam mo Ibang asyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si dagtirupa mi tirupa. Apay, ibain naksamat. Ako Beltran, sweetheart. Happy birthday manan. Apay ngayon nagkam tinobyok. Anya nobyo nga bagbagamat. Kat no siyak ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, gusto ko man. Di kay agapa dito pangasiyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka diti bagbaga da ita babae. Di ka agbalin nga agraraman, si ka babae. Taamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Pangaasiyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit, di kay agapa. No di kay agsardeng, nasasaya at la pumanawa ko. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, kan apay, nalpasan ay ati program ijay restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan aga-apa damutan. Pumanawak pa lang, nakaagsapol iti pagtrabaho iji sa bali a syudad. Anya, apay ngay akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat nariribo ka biyag nanang. Kayat ko tinaulima ka panagbiag. Di ibagbaga ti ayan ko Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mo ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam, adeng. Ang yaman ma'am. Ada ka di down payment? Ay adang, tangay ko nam akurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Uy, ang yaman madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pala. Sige nga Rod, panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidaan. Hello, umay kapadigwan iti sidam, Beltran. Ay, agyaman ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Balong agbilbero kitag balina, katakunay-nay na. Di mat ko na maabaro ka. Well, madam. Apay, di mo kaya't tibalaw. Ubingak pa'y mo't. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko lang kano. Nga oray sinyo akon. Dakkel to'y balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti malalak nga abang ditoy. Adapay sa bala papaabangak no kayat mo ipasyar kantaw. Nagdakkel mo't ngagpay so may sapay abalay apapaabangam, ma'am. Wen
Nangina ti abang ditoy, ta dadakkel nga apartment ta gitoy. Kan adapay transient ko ay di bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papaabangan mo, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya tenak? Si kantaw ti mangtawid kadagitoy. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsen a sakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan, ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasublida ditoy balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanang. Anya, At da bakit anobyak dito syudad? Baknang abakit. Iso ti pilyo, ta adayo ana baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawambot. Kan sana bale, ta mabalo ak tumatla adagos nanang. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda kanon tanin ti biyag na. Iso ano mabalo ak, sakto ti mang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ng agdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardeng anapintas alugan iti sangaw, darling. Ha? Ay sus! Addadan! Ay kunak no sanda matuloy nga agawid! Ay umay ka Beltran! Aglimang kapaylaan wine! Ha? Isilid ko ti paglimbangan! Nay, apay apaglimbangan nak. Belinda, ada kami. Ay, Belinda? yes sir! Wan! Umayan sir! Mabit lang! Sino da dyan, Belinda? Ay, basta sumrag ka ni tisilid ta! Darasam! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa sir. Sorry. Sana na maulit. Last night to yun. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikatan, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya tasaon na ito. Ay, Ala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikatilan lady dito, ng caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud ka mat gaya mabakbakitan. Sorry ka din, Agawid na ijay probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumot lang. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Ag binulanak pa yung amin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Pare, niimbag tanagawid ka. Kumusta ka? Apaya di kang pulos makontak. Nag-deactivate Jobo. Isumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod. At di mo amuti naramid dagi jay duwa nga ex mo. Ha? Apay? Impus da kay TFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mo pare. Anya? Iso ano siyak ti sika. Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. Anya?